sa Taga City sa Salmo, yung sa desires nga ang jutay nga ang mabaturan nga binita may sama po sa tao nga nulis na lamang tungod kay gusto niyang kuhaon ang utang nga dili niya ha, no? Ang ato lang pagkabuhaton na to ang maayo ang godliness gusto niyo nga pagkinabuhi, no? Wala ka mo dili ko mingon sa imong ay na pagandoy nga madato ka, no? Ay na panihuang nga kapatol kay daghang bahandi, no? Kay dining kibutana saktan na pala dining kibutana. Magandoy lang kita nga magpatol butag kamong gaway nga pagpuyo. Sa sakto lang nga pamaagi ang buti pasabot nako sa kuang ginahisgot sa pulong sa Ginoo. Dahil sakto lang nga pamaagi nato nga gusto nato magkabot ang mga butang nga atong gitinguha nga makatag nato kanang ingon nga kamong gaway nga pagpuyo, no? Sa ato karon nga bahin sa tong kinabuhi daghan kayam gitong mga trabaho. Dunay trabaho nga naguma, dunay trabaho nga labor, dunay trabaho nga professional, no? Dunay trabaho nga indot gid ang iyang trabaho tungod kay nindot siya o mayo ang iyang sweldo, no? Nay mga tao daghan karon ang mga katawan nga nakahuman yung pag-eskwela. Kung kaya nandoy sila nga magpaton silang maayo nga trabaho, maayo nga pagpahimutang silang kinabuhi ko. Atong tanawon na sila magigsunan kana ilang gitinguha, no? Ilang gibuhat wan dili ingon nga nagpaghamugaway sila silang pagpangita niya nag-agi usab sila kalisdanan silang pagpangita niya ng mga butang ang maangkon nila, no? Dili ka mahimong usa ka mayo nga magtutudlo kung dili ka moagi sa pag-eskwela nga pinakalisod pud nga bahin na sa imong ginahimo pod nga maangkon nimo kanang mga butanga, no? Say maka-relate ko sa akong anak, akong anak, nangkamot din siya. Nga, nung parayan siya sa pag-eskwela, santod siya naningkamot. Wala na ko siya dito niya, natong kay natural na sa tao, anak niya pangapangandoy sa unahan. Gusto na ito nga, kita mahimutang sa isang tubig nga pagkahimutang sa itong kinabuhi. Ang kita ipagabuhaton, ang mga mangko na ito, kanang mga butangas sa itong kinabuhi. Pag dili lang kita makasiguro, no? Dili lang kita makaingon sa itong gulingon na kung siya mag-graduate na, ang ko naging niya ang iyang gitinguha. Panay lang niya po sa mga pagampo, maginikanan. Ang mga anak, panay lang niya sa mga pagampo na makapot niya, ang iyang pangandoy sa kinabuhi. Nga mahimutang siya sa gusto nga pagkahimutang, no? Nakatay mga kaisunan din, no? Nga silang pagpaningkamot, nakaangkon din sila o nindot nga pagkahimutang silang tagtagsak kinabuhi, no? Kayo gusto mong gulingon nga nindot yun, no? Nga mangandoy ta kanunay, maninguha ta, makabot nato ang tanan nga atong gipangayo basta kayo subay lamang kita sa kabuton sa Dios, no? Muna nga na akong anak ko sa ingnan nga karayon lang ako wala mo ko katag yung sakto gyud nga pagpaidukan nimo kay kulang ng kwarta kung maningkamot na jud siya, no? Kung maningkamot ko para mo alang pud sa to ang panginahanglan pud pohon para makabot nato ang ato ang ipangandoy nga kapaton kita og maayo nga pagkahimutan ko sa itong kinabuhi, no? Dili ko na mong sa tao nga mangandoy o hamong gaway nga pagpuyo. Ako lang po yun nga ipasabot nga nalang tayo kontinto nga kinabuhi, no? Pag ka kontinto nga kinabuhi, ang imong pangandoy, panikamuti nga mahisubay ka sa kabuton sa Ginoo, no? Aron nga dili ka mapunta sa alanganin nga sitwasyon sa imong pagkahimutang, no? Wala nga isa sa mga ipasabot yun, no? Ang Hebrews 13:5 doon natin ipasabot po din Deuteronomy 3:6 verse 5 kung sa mangyud kini, no? Sa verse 5 yung sa dinhi ayaw higugma ang salapi kinahanglan makontento kamo sa unsay anak kaninyo kay nangingon ang Dios dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Kini nga punto ang kaisunan kung dili kini siya makuha ang pagtulong anini kay giskot man kini ayaw higugma ang salapi magbatik anini og kanabang kasilo pagha sa imong pagbati tungod kay usay buti ipasabot niya na kada tanan ang hinahanglan mangitag sa lapi. Usay bitong gimitos pagpalit sa atong mga panginahanglan. Wala tay kung wala kay kwarta di kapalit og bugas, no? Kung wala kay kwarta di kapalit og mga anon, no? Maglisod ka sa asan ko ani mangita nga dili man bahigugman ako ang salapi, no? Ang usa na punto diha makaigsunan nga kung kita mangandoy ta mangayo o kita kung kita gusto na ito na magkabot kini mga butanga, no? Ato lang paningkamutan nga ato ang pagabuhaton nga mapahimot with tunay sa Dios nga dili kita makapasilo, dili kita makapasakit sa ato ang sika tao, no?
Kay kung ingon kasi mo bulingon, way tao wa mangandoy og salapi karon, nagkantulo kita tanan ngandoy puro ta. Pero doon na yung punto nga itudlo sa palang kasulatan nga dili kita ngayon nga maghimog lakang nga makapahimo kita kadawat sa atong isika tao. Among gaway ang pagpuyo so sa katao nga naisay nakambot nga matawag nato nga kadungganan siyang kinabuhi. So na nangandoy ko mag-eskwela, problema may paggasto ko na ako pagpalayan sa pag-eskwela. So ako lang siyang gipalabay, no? Ningkamot nga po sa ako sa pinaag sa usa nga paagi nga nakahatag din ako og pagtubag sa tanan ako nga paghinahanglan para sa pamilya, no? Kining ako ang pagpamaster wala gyud ko sa panganduya. Wala gyud ako isa ingon nga matod pa nga mamaster ko kay naay dihang kwarta diha, no? Ay ko sa gulingon nga hindi man ko ingon nga magbasa ko na pamingon ko ba nga ulo maging ko nga mamaster ko, no? Sa una pa to na punto. Yanebot ko nga punto nga ang dito sa akong gisugdanan nga simbahan nga dito ko lapitan nga nagasimba. Sige magkumbinsi sa kuha. Apply lang business siya. Kay sa school siya mabuko atong dito lapitan sa simbahan nga pumiliyaan karon. Apply. Hanggang niabot ang punto nga nag-decision ko nga ma-apply. Hanggang niabot ko kitang punto nga dugay-dugay naging po ko nga naka-apply o lisensya. Niabot ang punto nga nahimon akong kanang kay primero ano man ka kataw ko man ka og paidiring pa man galing ang imong license, no? Hanggang nahimon din po ko nga apit na ko mahimong kanang license na gid nga nahimon na gid nga ang mga posisyon sa mga kinabuhi pili na ka mahimog nga tawag na gid ka nga wala ka ang nalakay lisensya diya sa ingon nga so pala yung term gani na pero kaya ako natambang sa kung na-applyan kiningingon nga license to preach sa mga yun, no? Pwede na ko ito pagkuman sa license to preach mo labay na mag-5 ka tuig pwede na ko ito mahimong na gid nga pastor na gid nga ang ranggo na ko dili na sa ingon nga bubok-bubok. So kayong kusong gulingon nga di pa ko ana mabot, di ko pa ko gusto niya na. Di ko gusto nga maka dumala og simbahan. Tungod kay maglisod jud ko pag dumala tungod kay ako ang kahimtang sa kong kinabuhi. Namang ko sa ubos-ubos pa nga bahin sa ko ang kinabuhi nga mahimo kong usa ka pastor nga nanay usa ka tungdalan ingon pa nila nga mahimo na kong usa ka reverend, no? So nga katawa ko sa gulingon niya ng mahina. Kundi ko ko ana gusto mabot na nga punto. Kung kaya akong gusto kung alagad ko sa Ginoo, kanang alagad lang nga matawag ko nga pinakaubos pa nga kahimtang sa ko ang pagkaalagad, no? Kay sa akong kumakita sa akong kawanan sa una dito sa aning luhaton na naman sila kanang word nga makapaghambog naman sa silang kukulingon kuya ko nila manghambog naman sila sa ilang nabatunan nga katungdanan silang kaugalingon. Pero di mo kukuha mo, di mo gusto mo niya na. So ako ko damang imot ko ang panahon nga himo ko nga sa kahus pastor ko din sa mga iglesia. Ngayon ko sa gulingon nga wala ko ni panganuya kung kabot mo din sa ko kinabuhi. Nga rin kabot ko sa ong gyud nako nga ma-implementar nako ang pagkaalagad sa Dios. Muna ko nakita sa mga alagad sa Ginoo nga lain po ang gitinguha sa ilang pagkaalagad. Dayon ko sa gulingon nga unta, no? Nilinta po nga ng klase sa pagkalanggan nga kukuntinto unta usab ko kung sa inaakan ako sa inakong nabatunan sa kinabuhi. Tungod kay doon may mga tao nga alagad sa Ginoo nakita nako nga sa sulod sa simbahan pamitin sa pagpanghagit sa mga katawhan nga muni ayun tawag nito sa dili kung adi lang ko ana magbuhat kay alagad ako sa Ginoo ako na siya gamiton, no? Ngayon ko sa uling ko din ko sa inaakan ako ngayon nga pagkaalagad sa Ginoo, no? Tabangan ko sa sulod sa simbahan, lipay ko niya na. Kung ako ang manghagit niya na, pagbatit ko kaulaw tungkol kay din, mahipod nga, yung pagawas ko niya nga puntok, no? Ibutang ko nini nga iglesia, ani nga iglesia niya, wala akong buhaton, kaulaw ako na sa akong kabahin ko sa akong kinabuhi. Mag-augad lagi ko kung saan ihatag sa makatawhan nga din ko, ipahimutang niya nga nabita.
Na may gusto guling nga kutin tulong ko sa inaanak ko karon, no? Di lagi ko mingon nga magpagsigi o pa dungdungog, no? Na may ban mga pastor nga pagsigi dungdungog nga kinahanglan nga inyong pagtuon ng mga pastor. Ito nga di ko anak kay di man maayo ang segsulti sa Biblia. Kung sa naa kanimo, kaya naman kontento ka. O akong sitwasyon sa akong kinabuhi sa alagad sa Ginoo nya ingon lang ko nga mabuhat yung kahimtang sa kinabuhi, no? Nga dili sa kinabkarong kahimtang ba sa sitwasyon sa akong pagkaalagad, di lang di ko anak nga mohimog lakang nga gusto na ko ang kabuton dito dayon nga na ako sa taas-taas nga bahin sa kuwang pagkaalagad sa Ginoo. Maulaw mo ko anak. Doon kailangan mo kinakatunan sa pulong sa Ginoo nga kaya nga magkontinto ka kung sa anak kanimo, no? Kumingon ko sa kulingon nga gusto na ko nga mahimo na kong general superintendent, no? Di mo na pwede, no? Kung kay may agad lang kita sa panahon nga ihatag kanimo nga pabor alang sa imong kauswagan sa imong espirituhanon nga bahin. Nga sa ako nakabuot, no, sa atong pagtulunan karon mahitungod sa unsay anak kanimo makontinto ka, no? Dili po sabot nga di na lang ta mangandoy yung mga butang nga kapauswag nato, mangandoy gid ta gihapon, pero paningkamutan na nato nga kanang imong pagpanghandoy nga wala dili ka makapasilo og tao tungod sa pagbati tungod sa imong gibati nga makabuot nimo kini mga butanga o mingon na kasumugulingon nga ako kini silang pugson paghatag-hatag ka na ako pagkapauswag sa akong kinabuhi. Pero dili sa ko ana gusto, no? Kaya lang yung sakto sa nga proseso ako ipaabot sa akong mga kaubanan sulod sa iglesia nga pinagis sa kabuton po sa Ginoo. Na ingon hindi nga gusto ka o kalipay sa imong pagpupuyo pag kinabuhi pasabot dito sa atong team mga kailangan nga makontinue ta sa naa kanimo, no? Kabila na sa itong kabulingon, makaigsunan, unang nga punto kay among gisgot kiningon nga pagka-Diyos nun, no? Kung nakay pagka-Diyos nun, nindot yun ang patukuranan sa imuhang kinabuhi. Nindot kayo ang padulngan sa imong kinabuhi tungod kay may naglukon ng kas Ginoo. May mga pastor ba nga akong nabatayan, no? Loy kayo ang iyang mga pagbati sa membro kay masukog gid ang mga katawhan nga iyang gidumanahan. Kung kay pinugos nga paagi, no? Padudungan yung pasakit ng mga polon ko nga gamit ko din siya ayun ko sa gulingon. Wala lang gid siya ingon nga magligay nga dili mahibos na iyang mga katawan nga iyang gidumana. Pinugos gid iyang pamagi kay ko sa gulingon nga siguro kung ako ang magpastor mag-agad lagi ko sa kabuton sa Ginoo nga ihatag ka ako gikan sa simbahan o unsay ipaabot ka nako nga pagpahalipay ka nako agad lagi ko di lang sa akong mapadungdungog, no? Di lang sa akong mamugos kay pasa ako is not good nga mapakita pag ingon niya dito may mayong example ini kay pareha man tanan mga lagad man tas Ginoo, no? Para ka tanan nga ning kamot para makabot ang atong gitinguha nga mahimot ta mahamugaway ang atong pagpuyo. Muna na so gisutan karon nga a joy of living, kung mapuyo ka nga malipayon ron kinabuhi ka nga gusto ka nga malipayon sa imong kinabuhi nagday word nga gingon nga kontento lang ta sa atong unsay ana sa ato kinabuhi, no? Kung ingon kasi mulingon nga publiko nga dinanday ko pagka-publiko lang katong santo dili na sabot niya na, no? Ang imong buhaton unsay imong mga plano sa imong kinabuhi kinahanglan gyud imong paabot sa Dios mga ikagtabang sa Ginoo mga ikaw o musulta ka sa Dios alang sa imong kauswagan sa imong kinabuhi kay tultulan ka sa Dios sa ngay imong pagkabuhaton ug tutawangan kaniya nga mahimo ka magmahumugaway sa imong pagpuyo. Bisan to ingon kasi mo bulingon nga dugay ra man ko nagpuyo nga nahuway nahot. Pero sa akong pagkaingon niini, nagmunipayon man ko, no? O sa imong paginguni ana naamon jud kay dakong kalipay tungod kay tabangan ka sa Ginoo. Bisan todo ang imong kahimtang ang status sa imong kinabuhi karon nakapa sa pinakal ubos nga bahin sa imong kinabuhi. Pero bingon ka sa gulingon, malipayon na gud ko.